Mana si Punda guys. Ini guys. Oh guys. Kadaghang love for you. Ah, si Lance Vega. Jatuh banget saya bro. Ayo, ayo dito kata gitu kita jadi mau kanon di garon. Sayaw ng mabagal. Magtilo ka o punda. Ang punda. Ay, klaro, gato di ka dito. Yayo, masagang kay nagino mo kita rin. Asang ako kung lumilipas, ang maka nangayo. Kinanga ba kay inom. Daghan kay labonon guys, daghan kay nag-in gabi. In or out? Are you in or out? Daghan kay nanulod sa idala. Naman ay kuha ng ugang. Ducks. Nay. Dogs. Dogs go. Nay dogs go. Hoy. Sayaw ng mabagal. Nag-wild ang kwan, nag-wild ang machine nag-wild. Isang isayaw ng mabagal. Kita nyo na guys.
Hindi makita dai. Kana. Mo na hinungdan daghan ka nga buntis o daghan ka kinalhay nga kano, tuwalya. Mo na hinungdan daghan ka rog pinaangkan. No. Kuha daw ilog dai.